Hello guys, okay, welcome back. Ito lang i-update no kung pila tutan na natong gasto sa atong pag-convert sa atong bike, lady bike into an electric bike. Tulo ta tong gipalit. First is motor, then battery, and then a charger. So ang motor, set na ni siya. Mao ni siya kani. Mao ni siyang dana siya sa iyang motor, sa iyang controller. And then sa iyang kaning throttle, and then sa iyang mga needed parts para ma-attach sa bike. Na siya ipaka-pin nga yung freewheel gear and then chain, but ang chain not recommended siya nako kay dali kay siya maguba. So ang gasto ani niya karon, ang price ani niya is 4K. Atong nagpalit ko ani niya previously kay promo man to Shopee, and then napa yung voucher and free shipping. So mura niya akong total gasto dala na sa shipping kani 3698, and then nagpalit og battery which is baratahon lang sa atong gipili kay gusto lang ko mo try ba effective ba ning atong experiment. So ang battery nga akong gipili is mao ra ning pinakabarato na akong nakit-an sa Shopee, 288. DayWay motorcycle battery. I don't know kung recommended ba ni siya sa electric bike, pero battery ra man gyapon, so we can use this. Mo ni yung current price, and sa katong nag-order food ko which is 288. Ang akong gipalit is upat. So ang total niya is 1,152 da sa shipping, and then sa discount mo siyang total 1,297. So of course need po tag charger. Well, kung namoy charger na daan, mas maayo para less ng gasto. So nagpalit po kog charger niya which is kani siya nga charger, car battery maintainer, no, maintainer ragud siya, di siya ingon jud nga mo charge kay Trickle naman iya, pero gitry lang gihapon nato mo charge mo gihapon siya, pero baling dugaya and not recommended. Morning sayop na po guys kay kani akong gipalit, namda toy mas gwapo ani nga charger, bali 600 ang gasto. Ayaw tong akong gipalit, ayaw ni siya kay maintainer naman day ni siya, mali ni siya nako. Where is wait. Asa na to be? Charger. Ato sa pangitaon guys sa kay mo ni akong recommend sa inyo. Yes, kani siya guys. Mao ni siya nga akong recommended para sa inyong charger. Okay? Ayaw ni kay maintainer ra ni siya para lang dugay madawat inyong battery. Okay? So kani. Well, ang gasto na to ani niya is 400. Sakit siya sa bulsa para lang sa maintainer niya charger kay tungod sa yung shipping fee. So kung ato siya add up tanan, 1297 sa battery, 3698 sa motor, and then kani siya sa charger. Mudagan siya 5,000 kapin guys, 5,400, no? Ni increase na ni sila ron, so I think mudagan ni sila 6 siguro kung magpalit mo. But anyway, nindot man ang performance, pas-pas mo siya mudagan yung pina-maximum speed, no? Kaya kung siya gi-drive sa way brake, delikado good, but for the sake of knowing, murag nidagan dito siya og 20 kilometers siguro per hour. Kasi siya madagan. Nagkapuliki gud ko ato niya og brake sa tiil, no? Brake lagi. Na one time nga gi-brake nako ang akong tiil sa tubangan sa ligid kana murag putput ba nasud. So natumba ko ato nga time. Kung interesado mo ani niya, yung total gasto lang is inani, no, sa motor lang, sa charger o sa battery. Wa na ilabot tong pinta yung gigamit kay junk ba atong bike. Ato lang gi-revive, nag-restore. O kuwang pa itong parts ganing. Ang gusto po na ako, mabalhin to ang location sa atong battery. Naman siya sa Luyo. So mabugatan po yung front, back wheel. Mas mayog sa tunga ibutang ang battery para equally distributed ang weight, no, sa front o back wheel. And then but ngando siya brakes,
pod para safety, and ang iyang top load sa luyo need to siya og metal nga nagpugong gikan sa base sa ligid magsayaw-sayaw, and then need po to siya lights nam to siya lights so anagay nako na butang kay kanila yung nagdali-dali ta nga maka-drive. So kung interesado mo, recommend nako ni siya. Gamay kay mo gasto compared sa mo palit mo electric bike nga baling mahala 22,000. Convert na lang mo kuan inyong old bike or brand new na niyon. Lingaw pa kayo. Okay, so thank you for listening. Mao lang to siya tanan.